Sadyang ang usa ka estudyante mga igsuon sa daghang adlaw na nag-absent kunya sa dihang mobalik na siya og tungha sa mga klase na ekspresyon nga atong ginaingon nga himala na banhaw. Noon dili na mao ang tinuod nga kahulugan sa pagkabanhaw. Sa Kristohanon Gregong kasulatan o mas nailhan karon sa mga tawo ingong bag-ong tugon, ang pulong pagkabanhaw gihubad gikan sa Gregong pulong nga anastasis nga nagkahulugan og pagbangon o pagbarog pag-usab. Gigamit ni nga pulong sa pagtumong sa kahimtang din ang tawong wala nay kinabuhi, tawong patay na, nabuhi pag-usab. Gibangon siya sa walay kinabuhing kahimtang sa kamatayon. Sa tibuok Biblia na ay siyam ka asoy sa pagpamanhaw. Siyam ka record sa pagpamanhaw nga nahitabo kaniadto. Pero ang Biblia diya sa buhat 24:15 nag-ingon nga duna unyay pagkabanhaw. Nagpasabot na nga ang atong mga minahal sa kinabuhi nga nagpahulay karon sa kamatayon ato ang makita pag-usab. Ug kun kita maapsan sa atong kaaway ang kamatayon, kung kita ugaling mamatay, si Jehovah nagsaad nga buhion ta niya balik. Busa nindot ug makapahupay kaayo ang paglaom sa pagkabanhaw. Pero mutungha ang pangutana. Angay batang mutuo nga tinuod ang pagkabanhaw? Kasaligan ba ang giingon sa Biblia nga usa ka tawong patay na, walay kinabuhi, pwedeng mabuhi balik? Nining kapag pakigpulong, isgutan nato ang mga ebidensya kung nganong makatuota nga tinuod yod ang pagkabanhaw. Pero una pa ni ana, ato asang isgutan kung nganong gikinahanglan ang pagkabanhaw. Ni ay duha ka rason kung nganong ang pagkabanhaw gikinahanglan. Ang una, kinahanglang na ay pagkabanhaw aron matuman ang katuyuan ni Jehovah. Sa sinugdan, ang pagkabanhaw wala kinahanglan na. Dili ni siya bahin sa orihinal nga katuyuan ni Jehovah. Wala si Jehovah magtakda og limitadong gitas-on sa kinabuhi sa tawo. Ang iyang orihinal nga katuyuan mao nga ang tawo mabuhi hangtod sa hangtod. Magmalipayon sa usa ka nindot og hinlo nga paraisong yuta. Sa ato pa, kung si Adan ug Eva magmatinumanon, mabuhi sila hangtod sa hangtod. Kay ang pagsupak lang sa usa ka yano o simple pero klaro nga sugo ni Jehovah ang makapahinabo og kamatayon. Pero unsa may nahitabo? Ang tawo nakaagom og kamatayon tungod sa panglansis ni Satanas nga yawa. Ang yawa gitawag nga bakakon o amahan sa bakak dinhaa sa Juan 8:44. Si Satanas ang misulti sa unang bakak sukad masukad sa kalibutan. Genesis 3:4 dili tinuod nga mamatay mo. Sa pag-ingon niya na sa yawa, gipasabot niya nga si Jehovah kuno dili maayo nga magmamando. Kanako no siya'y maayong butang nga gihikaw gikan kang Adan ug Eva. Mituupod si Adan ug Eva sa maong bakak. Ang resulta, ang kinabuhing walay katapusan, hingpit nga panglawas nawala, ug ang sala ug kamatayon misulod sa kalibutan. Karon, nanay babag sa katuyuan ni Jehovah. Kay ang tawo dili naman mabuhi hangtod sa hangtod. Unsa may gihimo ni Jehovah? Si Jehovah milihok dayon. Ang pagkabanhaw, ang kahikayan sa pagkabanhaw, gipasulod o gidugang ni Jehovah aron nga ang babag sa iyang katuyuan, ang sala ug kamatayon, mabuntog. Pinaagi sa pagkabanhaw, ang tao posible na balik nga mabuhi hangtod sa hangtod. Busa makaingon ta nga ang pagkabanhaw nahiuyon gyud sa katuyuan ni Jehovah. Ang ikaduhang rason mao may konektado sa akusasyon sa yawa. Ang yawa nag-akusar nga kuno kita nga mga alagad ni Jehovah mas gipabilhan nato ang atong kinabuhi kaysa atong pagkamatinumanon. Nga kung moabot ang panahon nga mamaligro atong kinabuhi, piluon kuno nato nga mabuhi ta
imbis nga magmatinumanon kang Jehova. Aron nga matubag ang maong akusasyon, gitugutan ni Jehova nga makaagom ta og mga pagsulay sa kinabuhi. Dinhaa sa Mateo 24:9 giisgutan ang pipila ni ana, kita lutuson, dumtan og pamatyon. Dili ini sayon nga mga pagsulay. Pero bisan pa ni ana nga mga pagsulay, daghan gihapong mga alagad ni Jehova ang nakalahutay. Gipili nila nga makaagom og kamatayon, inay nga mokompromiso. Ipamatud-an gyud nila nga ang ilang pag-alagad kang Jehova mao'y tungod sa gugma, dili sa mga bintaha o mga panalangin. Busa, pasagdan ra ba sila ni Jehova nga mapabilin sa kamatayon? Wala ba siya pagpabili sa ilang mga buhat sa pagkamatinumanon? Beno dili. Si Jehova kinsa Dios nga dili gyud mamakak na inindot nga saad sa Pinadayag 2:10 ato aning basahon palihog sa mga Biblia. Pinadayag kapitulo 2 bersikulo 10. Kung naana, ayaw kahadlok sa mga butang nga hapit na nimong antuson. Tanawa, ang yawa padayong magbilanggo sa pipila kaninyo aron bug-os mong sulayan ug makaagom og kasakitan sulod sa napulo ka adlaw. Pamatud-i nga matinumanon ka bisan hangtod sa kamatayon ug akong ihatag kanimo ang korona sa kinabuhi. Unsay gisaad ni Jehova matud pa sa teksto sa mga magmatinumanon niya? Korona sa kinabuhi. Sa laing pagkasulti, si Jehova magganti og kinabuhing walay katapusan niadtong magmatinumanon kaniya bisan hangtod sa kamatayon. Ang ikaduhang rason kung nganong kinahanglan ng pagkabanhaw kay mao ni ang tubag ni Jehova batok sa akusasyon nga yawa nga siya kuno dili maayo magmando. Ang pagkabanhaw nagpamatuod nga si Jehova Dios sa gugma ug nga siya ang magtitipig sa kinabuhi. Walay laing Dios nga makapasig-uli sa kinabuhi. Gingon sa Salmo 36:9 nga ikaw ang tuburan sa kinabuhi. Nagpasabot na nga si Jehova lang ang naay gahom sa pagbanhaw sa mga patay. Ang yawa wala gyud gahom sa pagpasig-uli sa kinabuhi. Pag wag ta og kinabuhi, hawd kayo ang yawa niya na. Pero si Jehova lang ang maglalalang ang makabanhaw sa mga patay. Usa tin-aw ang mga rason kung nganong gikinahanglan ang pagkabanhaw. Unsa may mga ebidensya nga makaingon ta nga sigurado ang pagkabanhaw. Isgutan nato ang tulo ka ebidensya. Mao ni ang una ug pinakalig-ong ebidensya. Palihog sa mga Biblia, basahon nato Buhat 17:31. Buhat 17:31 kun naana, kay nakatakda na siyag adlaw nga iyang hukman ang tibuok yuta subay sa pagkamatarong pinaagi sa usa ka tawo nga iyang gitudlo. Ug gihatagan niya garantiya ang tanang tawo pinaagi sa pagbanhaw kaniya. Ang unang ebidensya kung nganong naagi pagkabanhaw, matud pa sa teksto, si Jehova naghatag og garantiya. Ang garantiya may usa ka butang pasalig nga tumanon sa usa nga nanaad ang iyang saad. Unsa man ang garantiya ni Jehova? Ang teksto nagisgot nga pinaagi sa pagbanhaw kaniya. Ang garantiya ni Jehova mao ang pagkabanhaw ni Jesus. Busa nganuman nga ang pagkabanhaw ni Jesus garantiya sa atong paglaom sa pagkabanhaw. Ang tubag ni ana mao kay tungod sa pinaagi sa kamatayon, paglubong o pagkabanhaw ni Jesus, ang lukat nabayran. Pinaagi sa kamatayon, paglubong o pagkabanhaw ni Jesus, ang lukat nabayran. Ihalad ni Jesus ang iyahang hingpit na kinabuhi aron nga malukat ta gikan sa sala o kamatayon. Busa natay paglaom sa pagkabanhaw kay si Jesus mismo nabanhaw. Ang atong paglaom sa pagkabanhaw konektado sa pagkabanhaw ni Jesus. Kay kung si Jesus wala pa nabanhaw, nagpasabot na nga walay lukat nga nabayad ngadto kang Jehova nga Dios. Busa karon dapat kumbinsido gyud ta nga si Jesus nabanhaw. Unsa may ebidensya nga nabanhaw gyud si Jesus? Unang Korinto 15:6 palihog sa mga Biblia. Unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 6. Kunana, kumani ana,
Siya nagpakita sa kapin sa 500 ka igsuon sa usa ka higayon. Nga ang kadaghanan kanila kauban pa nato karon apan ang pipila nangatulog na sa kamatayon. Ang pamatuod, ebidensya nga nabanhaw gyud si Jesus mao nga si Jesus nagpakita sa ginatos ka tawo human nga mabanhaw siya. Matod sa teksto 500 ka mga igsuon. Ano makapa-interest maning 500 ka mga igsuon kapin sa 500 ka mga igsuon? Kay kung duha o tulo lang ang nakasaksi sa pagkabanhaw ni Jesus, magduha-duha ta kung nabanhaw bagid siya. Pero dili ingon niya na ang kahimtang. 500, kapin sa 500 ka tawo ang nakasaksi nga nabanhaw gyud si Jesus. Gani, usa aning kapin sa 500 nga gipakitaan ni Jesus mao si Saulo. Nga atong nailhan pod nga Pablo. Si Saulo bayolente kaayo nga maglulutos sa mga Kristohanon kaniadto. Pero nabago ang kahimtang tungod aning usa ka higayon at makita sa hulagway. Atong makita din sa hulagway nga si Jesus nagpakita kang Saulo. Nabutaan si Saulo og nang si Jesus miingon kaniya nga Saulo, Saulo, nganong ginlutos mo ako? Nangutana po si Saulo kung kinsa tong nagstorya ato. Si Jesus maingon nga, ako si Jesus nga imong ginalutos. Tungod aning lig-ong ebidensya nga nabanhaw si Jesus, ang kanhing pintas kaayo nga maglulutos, dasig nga tiglutos sa mga Kristohanon, nahimong dasig gihapon, pero dasig na Kristohanon. Ang pagka-convertir ni Pablo, mao'y lig-ong ebidensya nga nabanhaw gyud si Jesus. Busa dili malalis nga nabanhaw gyud si Ginoong Hesukristo. Gigamit si Jesus ni Jehova sa pagbanhaw sa mga tawo. Busa haom lang nga tawagon si Jesus nga ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ay pinaagi sa pagkabanhaw ni Jesus, napaposible pod ang pagkabanhaw sa binilyon nga mga tawo. Gihatagan ni Jehova si Jesus sa pagbanhaw dili lamang tung makauban niya mando sa langit, kundi pod ni adtong binilyon nga naipaglaom mabuhi sa yuta hangtod sa hangtod. Pasalamaton kayo ta sa haladlukat ni Jesus kay pinaagi ni ana napaposible ang atong paglaom sa pagkabanhaw. Ang ikaduhang ebidensya nga naagi pagkabanhaw o gipakita ni Jesus sa iyang sinultihan ug binuhatan nga tinuod yun ang pagkabanhaw. Panalitan, may labot sa iyang sinultihan, yang pulong. Ipakasama ni Jesus ang kamatayon sa pagkatulog. Mabasa ang record din sa Juan 11, versikulo 11 ngadto sa 14, may labot ning sa kamatayon ni Lazaro. Si Lazaro patay na ni adtong higayuna, pero maingon si Jesus nga si Lazaro natulog ug adtuon niya siya aron nga pukawon. Ang pagpakasama ni Jesus sa kamatayon ngadto sa pagkatulog, nagpasabot lang nga ang usa ka tawong mamatay pwedeng banhawon. Sama nga ang usa ka tawong natulog pwedeng pukawon. Busa dili direkta pero gipakita niya din nga higayon nga naay pagkabanhaw. Dinhi ata sa mas direkta Juan 5:28-29 ang tanang anaa sa handumanang mga lubnganan banhawon. Juan 11:25 ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Busa may labot sa sinultihan check si Jesus ni ana. Kumusta man pud sa iyang binuhatan? Pinaagi sa gahom ni Jehova si Jesus nagbanhaw mga patay nga sama ra gyud kasayon sa usa ka tawong natulog. Pananglitan dinaa sa hulagway. Pagingon ni Jesus og Lazaro, gula nga ri. Ang iyang suod nga higala nga 4 ka adlaw ng patay nabuhi pag-usab. Unya sa sunod nga hulagway, pagingon ni Jesus og Inday, bangon. Ang bugtong anak nga lalaki sa usa ka babaeng balo, ang bugtong anak nga babae ni Jairo, nabuhi pag-usab. Ug sanain, si Jesus nagbanhaw pod og bugtong anak nga lalaki sa usa ka babaeng balo. Kini mga gipang banhaw ni Jesus namatay ra pod sa ulahi. Useless ba ang pagbanhaw ni Jesus nila? Dili. Ang ilang asoy sa pagkabanhaw magtabang nato nga makabat-on og pagtuo nga naagi pagkabanhaw. Makasalig ta nga alang kang Jehova ug Jesus ang pagbanhaw sa atong mga minahal sa kinabuhi sa marag pagpukaw sa usa ka tawong natulog.
Usa, gipakita gyud ni Jesus sa iyang pinulungan, binuhatan, nga tinuod ang pagkabanhaw. Dili po ta matingala nga si Jesus nagpahayag og pagtuo sa pagkabanhaw, kay kung ato ang hunahunaon, sa wala pa siya miadto sa yuta, nakasaksi siya og mga pagpamanhaw ni Eliseo ug Elias. Unya, nakabanhaw siya og mga patay, ug siya mismo gibanhaw. Ang ikatulong ebidensya nga naay pagkabanhaw, maoy ang unang siglong mga Kristohanon nagtuo sa pagkabanhaw. Ang unang siglong mga Kristohanon nakaagom og mga kalisdanan, mga paglutos tungod sa ilahang pagsangyaw sa mensahe sa gingharian. Palitan si Pablo lang gani dinhaa sa ikaduhang Korinto 11:23 ngadto sa 27, gilista niya ang pipila sa iyang mga sinatian. Matod pa ni Pablo siya gibilanggo, gibiunalan, hapit mamatay, gibato, kanunay walay kaon, kanunay walay tulog, nakasinati po siya kauhaw ug kagutom. Nganong nakalahutay man si Pablo ni ini nga mga pagsulay? Kay naa siya lig-on nga pagtuo sa pagkabanhaw. Kay kung wala palay pagkabanhaw, muundang gyud si Pablo sa pagsangyaw. Pero dili ingon ni ana ang kahimtang. Ang unang siglong mga Kristohano nagpadayon gyud, milahutay sila sa pagsangyaw. Tungod na sa ilang lig-on nga pagtuo sa pagkabanhaw. Kining ato mga gipangisgutan maoy pipila lang sa mga ebidensya kung nganong sigurado ang pagkabanhaw. Ang pagkahibalo nga naay pagkabanhaw makahupay nato. Nining sistemaha sa mga butang ang atong kinabuhi ipakasama og gabon nga magpakita sa makadyot ug unya mahanaw. Sa Santiago 4:14. Ang pasabot na nga ang atong kinabuhi pwede kayong kalit nga mawala. Walay kasiguruhan ang atong kinabuhi niining sistema sa mga butang nga ang yawa ang nagmando. Bisag unsa pata ka maayo, bisan tuod kita mga alagad ni Jehova, dili ta exempted sa kamatayon. Nayo sa ka-experience mga igsuon may labot sa usa ka dasig ug buotan kayo nga igsuong brother. Ansyano siya o regular pioneer sa ilahang kongregasyon. Kunya sa pioneers meeting sa ilahang serkito, nahatagan siya og bahin. Ug nahatag niya ang maong bahin sa mismong adlaw sa ilahang meeting. Pero makapakurat nga pagkaugma, ang maong brother nagpahulay na sa kamatayon tungod sa cardiac arrest. Sagad komento, maoy dili mi katuo, kay gahapon naghatag pa siya sa iyahang bahin. Ang pamilya, mga paryente, mga igsuon sa pagtuo, ug mga higala sa maong brother, nag-uol gyud pag-ayo. Kita pod, lagmit na yung mga minahal sa kinabuhi nga nagpahulay na sa kamatayon. Unsa may makatabang nato? Ang paglaom sa pagkabanhaw. Ang paglaom sa pagkabanhaw, mutabang na nato nga masagubang ang pagkawala sa atong mga minahal sa kinabuhi. Atong buhaton mga igsuon nga mag-imagine ta. Imagine nato nga sa nahitabo na ang pagkabanhaw. Nanata sa bag-ong kalibutan, kauban na nato atong mga minahal sa kinabuhi. Lagmit nga ato silang istoryahan, suginlan sa mga kahimtang o mga hitabo sa kalibutan, dihang nagpahulay sila. Base nato silang ingnan sa mga kabag-uhan sa organisasyon ni Jehova, samtang natulog sila sa kamatayon. Unsa kay reaksyon nila, nato silang sultihan nga dili na mag-report og oras ang mga regular publisher. 50 na lang ang oras nga kabuton sa mga regular pioneer matag bulan. Naay kabag-uhan sa kahikayan sa pagdisiplina. Ang mga sister pwede na mag-slacks. Ang mga brother pwede na magpabungot. Nyato po silang sultihan sa umaabot pa nga mga kausaban. Ug ang siyempre, ang mga hitabo sa dakong kasakitan ug Armageddon. Basin ang imong minahal sa kinabuhi moingon nga, sure uy, nahitabo gyud na. Ang atong paghanduraw makatabang mabawasan ang atong kasakit gibati. Sa damamatyan tag mga minahal, mamati tag lain-lain nga mga emosyon, kasakit, kasuko, kaguol, kamingaw, normal na siya nga proseso sa pagbangutan. Ang pagkabanhaw, matabangan nga maminusan ang maong mga pagbati. Usa na ginamhinam gyud ta nga makauban balik ang atong mga minahal sa kinabuhi. Kita nga mga alagad ni Jehova, dili sobrang mahadlok sa kamatayon.
dili sama sa mga tawo sa kalibutan. Nahadlok sila sa kamatayon, kay dili sila sigurado kung unsa gyud mahitabo kung ang usa ka tawo mamatay. Pero wala ta ni anang sobra nga kahadlok. Nganuman, mahadlok gyapon ta sa kamatayon sa pagkaagi nga gilalang man ta ni Jehova nga naay kasing-kasing alang sa kinabuhing walay katapusan. Dili ta gustong mamatay. Pero ang pagkasayod nato sa kamatuoran, makatabang nato nga dili ta sobrang mahadlok. Nasayod ta nga ang kamatayon sa marag pagkatulog ug pukawon ta ni Jehova. Wala ta nang giingon sa kalibutan nga YOLO, you only live once. Kay kita nga mga matinumanong alagad ni Jehova, ang kamatayon dili mao ang atong katapusan, naay pagkabanhaw. Ang pagkasigurado sa pagkabanhaw, makapahupay o makapalig-on nato. Bisan tuod kita baskog, pwede tang maaksidente. O kaha natay ginaatubang makamatay ng sakit. O basin kita, usa sa mga dugay ng alagad ni Jehova nga gustong makasaksi sa kalaglagan ni ining daang sistema nga ang yawa ang nagmando, pero nagatubang na karon sa pagkatigulang. Bisag unsa pa may kahimtang nato, pagmasaligon ta nga si Jehova nahinumdom sa atong mga paningkamot. Hebrewhanon 6:10, dili niya kalimtan ang inyong buhat ug ang gugma nga inyong gipakita para sa iyang ngalan. Busa, kung naman tay makamatay ng sakit, kita man tigulang na, bisan pag baskog ta, pwede ta maaksidente, bisan pag kita mamatay, si Jehova mahinumdom nato. Hinumduman nato mga igsuon nga pinaagi man sa pagkabanhaw o pinaagi sa paglabang buhi sa kalaglagan nining sistema sa mga butang, ang padulngan nato pareho ra kinabuhing walay katapusan sa bag-ong kalibutan. Kay matinamanon man tang nag-alagad kang Jehova, di ta sobrang mabalaka kay banhawon taniya. Ang kinabuhi nining sistema sa yawa kay temporaryo ra. Mag-focus ta sa tinuod nga kinabuhi. Ang gisgutan din naa sa unang Timoteo 6:12 o 19. Tinuod nga kinabuhi, ang kinabuhing walay katapusan. Kinabuhing walay katapusan sa bag-ong kalibutan. Wala na'y sakit, kamatayon, pagkatigulang, pag-antos. Pagmalipayon na ta sa usa ka nindot ug hinlo nga paraisong yuta. Makapahupay pod ang pagkabanhaw kay sama kang Pablo kaniadto, makaatubang taog mga pagsulay nga mobati ta nga wala na'y kasiguruhan ang ato ang kinabuhi. Mga pagsulay nga mamiligro ang atong kinabuhi. Pananglitan, kita nga mga alagad ni Jehova makasinati gyud lagmit aning isyu sa neutralidad o pagpaabuno og dugo. Makasinati ta ni ana nga mga pagsulay ang ato ang pagtuo sa pagkabanhaw masulayan. Nagtuo ba gyud ta sa pagkabanhaw? Unsa may atong mas gipabilhan? Ang ato ang kinabuhi o ato ang pagkamatinumanon. Dang mamaligro ato mga kinabuhi, mga igsuon, ang paglaom sa pagkabanhaw mo imutabang nato. Ang pagkabanhaw mo nakatabang sa daghang alagad ni Jehova nga dili mo kompromiso. May labot sa isyu sa neutralidad ug sa pagkasagrado sa dugo. Sayon ra kayo ang pagsulti nga nagtuo ta sa pagkabanhaw. Pero ang pagpamatuod ni ana ato mapakita pinaagi sa atong buhat. Kung nagtuo ta sa pagkabanhaw, magmatinumanon ta, dili mo kompromiso bisan atubangan sa kamatayon, bisan mamiligro ang atong kinabuhi. Kung atuan ang buhaton na nagtuo gyud ta, atong gipakita na nagtuo ta sa pagkabanhaw. O atong pagdili pagkompromiso sa mga pagsulay nga mamiligro atong kinabuhi, pamatuod pod nga nag-alagad ta kang Jehova tungod sa gugma nato niya, dili sa mga panalangin. Kana dako kayo nga sagpa sa yawa. Kita nakapribilehiyo nga mahimong bahin nga atong nakapamatuod nga ang akusasyon sa yawa batok kang Jehova ug kanato nga mga alagad niya mao'y bakak. Aron nga makatuo ta sa usa ka saad, duha ka butang ang atong kinahanglang sayron. Nga kun ang nanaad nabay gahom o tinguha sa paghimo sa maong saad. Kumusta man si Jehova may labot sa gahom? Si Jehova ang maglalalang, soberano sa universo.
Binilyon ang mga bituon sa tibuok universo, pero matud pa sa Isaias 42, silang tanan, gitawag niya sa ilang ngalan. Nahibalo si Jehovah sa ngalan sa matag bituon. Busa kung mahinumduman ni Jehovah ang ngalan sa mga binilyong mga bituon sa universo, sayon ra kayo niya, nga hinumduman ang mga detalye nga itong iyahang banhawon. Busa nagigahom si Jehovah sa pagbanhaw. Kumusta sa tinguha? Atong basahon ang atong katapusang teksto, Job 14, versikulo 14 o 15. Job 14, 14-15, kunana, kung ang tao mamatay, mabuhi ba siya pag-usab? Paabuto nako ang tanang adlaw sa akong pinugos nga pagtrabaho, hangtod nga moabot ang akong kahupayan. Ikaw motawag, ug ako motubag kanimo. Ikaw mangandoy sa buhat sa imong mga kamot. Ang teksto nang ingon nga si Jehovah mutawag, ug siya nangandoy sa buhat sa iyang mga kamot. Busa, makapahupay kayo ang pagkahibalo, nga naagi tinguha si Jehovah sa pagbanhaw, kanato nga iyahang mga alagad. Busa, kay namay gahom og tinguha si Jehovah, may labot sa pagkabanhaw, makatuog yuta sa iyang saad sa pagkabanhaw. Busa, maghulat ta sa maong katumanan sa maong saad. Kinahanglan nga magpabilin tang dili motipas diha sa gugma sa Dios. Nagpasabot nga sundo nato ang mga prinsipyo ug balaod ni Jehovah. Kung ikaw interesado, ang mga saksi ni Jehovah malipay sa pagtabang nimo, sa pagsusil pa sa dugang pang mga ebidensya kung nganong tinuod jud ang pagkabanhaw. Ug malipay pud mi sa pagtabang nimo nga masayran nimo ang nindot kayo nga mga kamatuoran nga naa sa Biblia. Duula ang usa sa mga saksi ni Jehovah. Nya kung ikaw nagtuon na sa Biblia, gidasig ka namo nga magpadayon sa pagtuon. Mga igsoon, sigurado gyud ang pagkabanhaw kay si Jehovah naghatag og garantiya ang pagkabanhaw ni Jesus. Ipakita pod ni Jesus sa iyang sinultihan ug binuhatan nga naay pagkabanhaw. Ug ang unang siglong mga Kristohanon nagtuo sa pagkabanhaw. Lig-on ang ebidensya nga naagyoy pagkabanhaw. Mapasalamaton kayo ta sa paglaom sa pagkabanhaw o sa ka sigurado o tinuod gayod kapag laom.